lingi sa imong tapad. Muna'y dagway sa niluwas sa Dios. Nituo ka? O, ana ba? Praise God. Dako kayong opportunity igsoon nga pakalit o gingon si Pastor Jonas. Nga di day kami kamera. Na-surprise ko da. But praise the Lord, atong pamalandungan ang pulong sa Dios igsoon nga makita sa Mark chapter 3, Marcos kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 6, then mo jump ta sa verse 13 to 15, and then mo jump na pud ta sa verses 20 to 22. Mark chapter 3, verses 1 to 6. Another time when he went into the synagogue, and a man with a shriveled hand was there. Some of them were looking for a reason to accuse Jesus. So they watched him closely to see if he would heal him on the Sabbath. Jesus said to the man with the shriveled hand, "Stand up in front of everyone." Then Jesus asked them, "Which is lawful on the Sabbath, to do good or to do evil, to save life or to kill?" But they remained silent. He looked around at them in anger and deeply distressed at their stubborn hearts, said to the man, "Stretch out your hand." He stretched it out, and his hand was completely restored. Then the Pharisees went out and began to plot with the Herodians how they might kill Jesus. Verse 13 to 15. Jesus went up on the mountainside and called to him those he wanted, and they came to him. He appointed the 12, designating them apostles, that they might be with him, that he might send them out to preach and to have authority over to drive out demons. Next, verses 20 to 22. Then Jesus entered the house, and again a crowd gathered, so that he and his disciples were not even able to eat. When his family heard about this, they went to take charge of him, for they said, "He is out of his mind." And the teachers of the law who came down from Jerusalem said, "He is possessed by Beelzebub, by the prince of demons. He is driving out demons." Let's pray. Ginoong Dios, salamat kay Ginoo nga ang matag usa ka namo, Dios, nakasinati jud sa imong kay bulungan nga grasya gugma, God. Ang pagampo diya kanimo amahan ng imong mga pulong, God, mamuhat sa matag usa ka namo. Pinaagi, o Dios, sa gahom sa balang Espiritu Santo, God, nga magapasabot ka namo, Lord, sa imong mga pulong. Wala gayud kami mahimo kung wala ka, o God. Salamat kay Ginoo nga karong kagabion, ikaw ang masimba, mabayaw nga pasidunggan, ug ikaw ang mahinumduman, Ginoo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa simba igsoon sa services sa Jam SFC, gitagaan mi Reverend Beck og verses or chapter. And ayang gi-assign sa ako kay kaning sa Mark chapter 3. And kung maghisgot ta ni Mark igsoon, makaingon ta nga wala kay tay background kung kinsa si Mark. Apan si Mark igsoon, igagaw siya ni Barnabas. Si Barnabas, ilado siya sa tao nga magdadasig. Okay? So si Mark igaagaw ni Barnabas, ug sa Acts chapter 12 verse 12 igsoon, ang balay usab ni Mark mo'y gihimo gayud siya nga meeting place sa mga early Christians sa book of Acts. And si Mark usab igsoon sa first journey ni Barnabas ug ni Saul, si Mark usab ni kuyog sa ilahang first journey sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Apan tunga-tunga sa lang pagbiyahe igsoon, nibiya si Mark una tungod kay niadto siya sa Jerusalem. Munang sa ikaduha nilang biyahe, si Barnabas ug si Apostle Paul naa sila mga pagkigsumpaki tungod kay ganan si Barnabas nga tagaan og chance ang iyang igagaw nga mukuyog nilag balik. Apan si Apostle Paul niingon nga dili nato siya pakuyugon kay basig biyaan na puta. Kay gibiyaan ta niya pag niagi. Apan sa katapusan nga sinulat igsoon ni Apostle Paul sa 2 Timothy igsoon atong mabasa dira nga niingon siya si Mark usa ka maayo nga magbubuhat, co-worker, or kauban gayon niya, a good friend, a good helper diya sa Ginoo. So muna'y kinabuhi ni Mark. Kay base niya, sige tagbasa sa Mark, wa ta kailag kinsa si Mark. Okay? Ang book of Mark igsoon, gipadayag ni siya nga Jesus Christ is constantly on the move. Kung imong mabasa ang book of Mark, 39 times na ginabalik-balik ang word nga immediately.
But pasabot igsoon gapadaya gay siya gapakita nga si Jesus Christ was on the move. He was always on the move in fulfilling the works kanang kinahanglan niyang buhaton. Nga gipakita kay Digson nga tungod kay limited ra ang time ni Jesus diri sa kalibutan, he was always on the move. So ang pulong sa Dios igsoon tungod kay mao jud ni siya theme nga gihatag sa mua, the power of the gospel. Importante kayo sa matag usa nga mutuo ka nga adunay gay gahom ang gospel. Tungod kay walay view ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon kung di ta mutuo nga tinuod ang gospel. No? Kung di ta mo tuigson nga tinuod gayud ang gospel. Muna nga nindot kaayo tungod kay masabtan nato nga ang gospel di ay ang word sa Ginoo aduna jay gahom nganuman. Because gospel is the revelation or the teaching about Christ. Gospel is powerful because it talks about Jesus Christ himself. Gospel is powerful because it talks about the death of Jesus. It talks about his burial, it talks about his resurrection, and it talks about that he is coming back for you. Munang nindot kaigsoon nga sa atong kinabuhi nga Kristohanon, ang pinaka-goal, ang pinaka-focus nato kung naay mangutan nato, what is gospel? Maka-answer tag unsay gospel. Tungod kay dagan kay naibang mga tanang unsay gospel. Basta katong giwali pag Domingo. But gospel talks about Jesus Christ. No? Ang Old Testament igsoon nagtudlo usab siya ni Jesus Christ. Ang tibok Bible igsoon nagisgot siya ni Jesus Christ. Munang ang tibok Bible, it is gospel. Amen. So adunay power ang gospel igsoon, moadto na tas atong dalira kay kung magwaliman. Moadto na tas atong una kayon nga punto. Ang una igsoon, gospel has a power because it can restore things. Gospel has a power to restore things. Nagingon ang pulong sa Dios igsoon sa verse 33, sa verse 3 to 5. Atong mabasa diya nga adunay tawo nga ang iyang kamot kay di straight. Kimay. So nitanaw ko sa Google ug unsay pormas kimay maana man ilang example. So ana. So nay usa ka tawo igsoon nga kimay ang iyang kamot. And indot kay igsoon tungod kiningon ang pulong sa Dios sa verse 5, he looked around at them in anger and deeply distressed at their stubborn hearts and said to the man, stretch out your hand. Ningon ang pulong sa Dios, he stretched it out and his hand was completely restored. The gospel has a power because it can completely restore our life. Tungod kay sadang niingon si Jesus Christ igsoon, stretch out your hand. Sadang iyang gi-stretch out ang iyang hand. Diha na-restore ang iyang kamot. Wala nagingon ang pulong sa Dios nga 2 weeks later. Kung hilig ka igsoon og tanaw og vlog sa YouTube, dagan kay mga vlog nga 2 minutes later or nabay 1 eternity later. Ang kani nga pulong igsoon, ingon ang pulong sa Dios, diha naayo siya. Wala ningon ang pulong sa Dios. Paghuli ni sa inyong balay, butangin ni gagunoy, butangi og kamunggay, butangi kapayas, then pagkaugma, balikan ako kay maayo na ka. Apan ingon ang pulong sa Dios igsoon, immediately when Jesus Christ uttered that word, when Jesus Christ pronounced that word, when that word came kanang nigawas gikan siyang baba, immediately his hand was restored. Why? Because the gospel has a power to restore things. Munang sa atong kinabuhigson makaingon ka, you are broken, you are in pain, God is able to restore you. Kung makaingon ka, your families are falling apart, sige away imong parents, God can restore it. Kung ang imong nga life igsoon wala nay purpose, nag-ingon ako makaingon kasi makagalingon na ako'y gihambin nga sala nga di na ako mabuyan. God is able to restore you. Nga naman, because the gospel has a power to restore things. Munay dapat atong tuwan igsoon nga kun unsay broken, pwede nang i-restore sa Ginoo. Kung wala na i-view ang imong kinabuhi, pwede nang ma-restore sa Ginoo. Kung ngit-ngit ang imong ugma, mas ngit-ngit pa nang sa gawas, God is able to restore it.
Amen. Because the gospel has a power to restore things. Ningon igsoon ng Colossians chapter 1, verse 13 to 14. Colossians chapter 1, 13 to 14. Nagingon ang pulong sa Dios igsoon, for He has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son He loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins. That because of Jesus Christ, His Son, because the gospel speaks about Him, He rescued us, He forgives us, He restores us, His Son, and He redeems us. Munang sadang nakadungog ka sa gospel, Igsoon, na mga panahon nga, imong i-resist ang gospel nga di ko pwedeng ma-Christian. Di ko pwedeng tago nila, hallelujah, ni kuyog ko nila, makaing pa sila nakabig na ko. But makabantay kay Igsoon, the more ni mong i-resist ang word sa Ginoo, the more gayud ang pulong sa Dios magapangamay sa imo ha. Why? Because it has power to restore you. Amen. Isaiah chapter 43 verse 16 igsoon. Nag-ingon ang pulong sa Dios, sa 1 Peter chapter 2 verse 10. Once we are not people of God. Ingon siya idiri igsoon. Sa verse 10, once you were not a people, but now you are the people of God. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Sa una iksundita katawan sa Dios, apan tungod ni Ginoong Jesucristo, naimot ang anak sa Dios. Sa una dita angay kaluyan, apan tungod sa gibot ni Kristo nakadawat og dakong kaluoy. No? Nga naman, tungod sa gibot ni Kristo igsoon nabalik ta sa Dios. Sadang maingon kang restore but pasabot na balik na pasig uli. Sadang nakasala si Adan og si Iba, mo di kay kanunay pasinginlan kung wa pagud sila nakasala. Sige tayo kung ako pa jud si Adan. Apan kung wala na itabo ang tanan igsoon, di na ito ma-appreciate kung unsa kadako ang gugma sa Dios sa atong kinabuhi. Nga bisan pa og apart, bisan paglayo na ta sa Ginoo, but siya ang Dios nga nangita og pamaagi. Ar mahimo kang closer sa Ginoo. Nga naman, because He is able to restore things. Amen. Si Job igsoon nawala niya tanan. Una, apan sa diyang sa katapusan igsoon sa iyang kinabuhi. Sa Job chapter 42, verse 10, nagingon ang pulong sa Dios igsoon, and the Lord restored to Job everything he has lost. No? Atong balikon og atong tarungon og basa igsoon. Job chapter 42, verse 10. After Job had prayed for his friends, the Lord had made prosperous again and gave him twice as much as he had before. When Job lost everything, makaingon kayas nawala tanan niyang mga butang aning kalibutan na, pero wala nawala ang iyang relasyon sa Dios. Nawala yang kadato apan ang Dios nga gilagaran, nawala siyang kinabuhi. Nawala ang iyang family, nawala yang bata bisag iyang asawa gibalikas siya. Gibitray siya. Apan nawala ang relasyon sa Dios. O sadang nawala ang relasyon sa Dios, igsoon nindot kayo. Kay bisan pag niagi siya taas kay panahon nga nagsuffer siya, apan ang saad sa Dios ug ang pulong sa Dios sa katapusan sa iyang kinabuhi, that God restored to Job everything he has lost and multiply it 2 times. Why? Because God is able to restore things. Nganong gamanan ang gospel? Because Jesus Christ is capable of doing it. Tanan nga gisulti sa Old Testament na itamo sa New Testament. Ang tanan nga gisulti sa New Testament igsoon, ang pagbalik sa Ginoo moabutay gayud mahitabo gayon. Munang ayo nagkatingalag dagang mga lunop, dagang mga linog, dapat excited kay yes. Happy ta jud mo balik si Lord. Ngano man, tungod kay siya ang Diyos igsoon nga matinud-anon sa iyang mga pulong. Munang sa imong kinabuhi, kung ikaw wala na ibiyo ang imong kinabuhi paduol sa Dios. Sa naman kayong kapastor, di na ako mag-give up ang akong sala. Ayaw po i-give up si Lord. Kay kadaganan sa ito, pag di na ito mag-give up ang sala, atong mag-give up si Lord man. Samot ang di na ito mag-give up ang sala.
Sa ato nga pagpangalagad sa Dios igsoon, naadjay mga panahon nga moatake ang bamuhat sa kaaway. Apan ayaw i-give up si Lord sama ni Job igsoon because He is able to restore things. Kung sa imong family ikaw pa'y Christian, He is able to restore things. Amen. Kung sa mga ginikanan ng imong bata patlungon kayo, sige matagsimpa. Sige appeal per meeting pero di ka hugas sa plato. God is able to restore things. Munang sa maginikanan, i-lift up ang imong mga bata. Lord, ikaw latos ani Lord. Ito, Lord, ako yung gisaling ni makong bata, Lord. Munang sa mga bata, no na yung pagdalighi mo bata. Nga naman, because God is able to restore things ug maghahatag nimo sa saktong panahon. Ana ba? Di kay cash advance. Amen? Una sa mga bata kung na may bago na rin gibulagan, God is able to restore things. Pero basta ng imong prayer, Lord, magbalik mi, Lord, because you are able to restore. No. Ayaw inanapon nga pag-ampo. No? Kay kadaganan magud sa to akong nana kay laing love life, mabili ng imong love life ni Lord. Munang sa imong kinabuhi sa mga batanon, uy, i-enjoy sa ninyo inyong kinabuhi, ingon nga batanon. Kay kung maminyo na mo ganahan mo balik pagkabatanon. Na, di mo? Di ba? Munang sa diyang, amin akong bana, brad. Bulag ni, bitaw. Sa dagang kay sa mga batanon, di ba? Ganan kayo. Oo, ganan na jud kay ko ni mo minyo. Uy, pero sadang maminyo na mo, ganan na po mo batanon. Amen ba mga kinikanan? Ganan kang mulaag nga walay mananghin. Ganan kang mulaag nga walay manay gasa. Ganan kang ikaw ra ba? Ganan, pwede ako sa? Sa mga batanon, enjoy yung kinabuhi nga batanon ba? Muna gitawag, singleness is blessedness. No? So kung wala pa kasugta, blessed gyapon ka. Amen. Because singleness is blessedness. Muna kung tanan igsoon naman kay problema sa imong family, God is able to restore things. Kung naayo niya diha ang naikimay, kana pa kang imong problema. Kani mo ganang bana pastor, di mo rimit, di mo gubog-gubog pastor. Grabe kay pastor. Di ka ba lumuulig balay? Isalig sa Diyos because God is able to restore things. Amen. Sa kinabuhi ni Job, ikso na yun ang pulong sa Diyos. Sadang gitagaan sa Diyos o lain na po nga mga bata na yun ang pulong sa Diyos. Ang yung tulo kabayi mo, pinakagwapa atong panahuna. Grabe, gwapo na kay Tuno. Yun ang pulong sa Diyos. Sa tibuok ba atong pana mo, pinakagwapa. Lingay mong tapad. Di ba? Nagduha-duha ka. Ay, ito. So sa atong kinabuhi, an example, naamang kayo na may kadaganan sa to example na mga away-away sulod sa church. Na? Sa mga batanon ay mag-away-away siya, gitagad siya, ako wala. Sa maginikanan ay magabingkil-bingkil, siraduhan ng gripo, palungon, putlon ang kuan, putlon ng wire para mawadili nakakunik og suga. Na? Dayon dinahatdan og dinatag sudan. Nga naman pag muhatag og sudan, agian jud ba atos pikas balay patanawon pa jud. Wa kay imo. Sulod sa church, ay mga away-away. But God is able to restore things. Amen. Munang diya sa Dios tinod kay naingon ang pulong sa Dios. Sa diyang si Abraham igsoon nagduwa sila makaanak pa ba mi? Apa ningon sa Lord, aduna ba imposible niya? Di ba wala? Wala imposible sa Dios. Munang magapangayo ta sa Dios unlimited. Kung magpa-load ka igsoon, di na siya unlimited kay ma-expire siya 2 days, 3 days after. Magpa-load na po kagbalik. Ang nadato ani kana ang loader. Apan sa diya si Lord, sa diya sa Ginoo igsoon, magpakitabang ka sa Dios mo, ambok ka sa Dios, sama siyang gibuhat igsoon sa taong na kimay. Makahimo usab siya igsoon sa imong kinabuhi. Mao bitong nabago ka. Mao bitong kabalo na kang muno sa mga dili maayo. Mao bitong naado na kay kabaguan sa una. Makakanta din kagatong lonely table just for one. Na? Prang imong kantahon karon kay maluluwas ka. Di ba? Because God is able sa maginikanan makain ka. Imposible kay mabago na akong bana. Pero di ba nabago ka uban ni magsimba.
Why? Because God is able to restore things. Amen. Sa mga bata nun, makain ka, di man to ko ganan ining kursuhan ako, napugos ramang ko ni, uy. Apa nagyon ang pulong sa Diyos sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Tinuod gayud na siya. Nga doon na kay bright future. Munang bisan pag di ka ganan sa imong kurso. Saligi ang saad sa Diyos igsoon. No? Kaya di man na siya magdepende sa imong kurso. Amen. Magdepende man na sa Diyos nga naghatag og saad sa imong kinabuhi. Amen. Number 2, igsoon. Gospel has a power to make us realize that we are called and wanted by God. Dili wanted ha nga kanang kuan. Ningon ang Mark chapter 3 verse 13 to 15. Jesus went up on a mountainside and called to him those he wanted, and they came to him. He appointed 12, designating them apostles, that they might be with him, and that he might send them out to preach. Sa diya, naapa si Jesus Christ ang igsoon nagpili siya og 12 apostles. Karong panahon na igsoon daghan na ta, di lang ta 12. Amen? Ang gawom sa gospel igsoon magaparealize nimo nga naay Dios nga nagtawag sa imuha. Usay magsiki kag tawag di ka tubagon maglagot ka no? Kaunsa ka ni siya, ano malam tubaga nagpaludan ra ba dyan nako? Sa diya magsirag dial, magsirag ring ring ring. Walay tubag, matubag mo sungot ka. And sa diya sa mga ginikanan po sige ni mugtawgon imong bata, di maminaw. Si Fender Igsoon niabot na siya sa panahon nga magsige sa tanaw YouTube, sige ni mugtawgon di maminaw. Fender. Di jud maminaw. Fender, are you listening? What? Ha? Pero dagan na kayong Fender ang iyang nadungog pero di dyan maminaw. Dagan pong inana. Kabantay ka kung ubugaw kasi yung bata sa mutang natulog. Dugay kayong pukawon ng nagmata nga patulog-tulog. Kapoy dyan kayo. Sa una igsoon sa diyang high school pa ko, akong papakaisig pamukaw, kaya akong lula sa'yo ko yung mata alas 4. At na siya siyang baul, magtanom na siya mga kamunting kahoy, mga kamote, mga kamunggay, alubate. Dagan kayo siyang itanong ba? Tungod kay sayo man kayong mata kung lula po kaon, mis among papa, inyong lula to na dito. So na ako'y teknik. Wako ka balo nakasulay ba man eh. Sarang maghigda ko, Ikson, maghigda ka. Ako rang tila kong giana ba? Yung ma-action kong lakaw, pero gahigda rago ko. Lumingon ko, mata na mo dadong. Unsa mo dadong? Mata na ba? Nihilom akong papa. Pag hilom niya, tulog kong balik. Pag mutawag na po siya, sagod mo dadong, hindi mo mata dong. Pero ang tinulo ako galakaw. Gahigda ko. Walay nakasulay ato. Sulayitan ninyo ba? Likot ako. Iksoan ka ng kabantay ka na magsigag tawag, walay maminaw. Kadaga na kayong panahon nga gitawag ta sa Dios and pasalamat ta igsoon nga naminaw jud ta. Bisan pagdugay pero nakapaminaw jud ta, di ba? Sadang gitawag niya igsoon si Samuel. Samuel. Nya to sa, gitawag ko nimo. Wala oy tulog balik. Samuel. Gitawag ko nimo. Wala tulog balik. Samuel. Kung imong no ikaw si Samuel gitawag ka, gabi kay ngit-ngit. Mary Ann. Unsa kayo ba? Tingali sa ato adita mo bangon mo lukob tagabol. Lord, ayaw po kung ikaw maganin na Lord. Ayaw po ginani Lord. Pero atong makitaan si Samuel Igsoon, he was ready to serve. When he was called at the middle of the night, tulog siya, batanon pa siya. Pag ingon Samuel sa libakon siya, unsa man, ready to serve siya? Sulay na mga batanon. Pukawa be, alas 3 sa kadlawon. Sabot ninyo manyanita, alas 3, niabot alas 6. Ngano man? Familiar. Sa atong kinabuhi, Igsoon, dapat naatay makarealize ta, Igsoon, nga ang gospel, nagparealize sa tuwa nga naay Diyos nga nagtawag nato. Munang sa kanta ganina nga, we are called by our names. Amen? Wala ningon si Lord ka ng Aldrin tawag bago na Chanjo. Apan si Lord mismo ang nagtawag ni Chanjo. Ana ba?
Nga sadang gitawag ka sa Ginoo wala ningon nga paligog hapit ni kuan para makadungog. Apan ikaw mismo ang gitawag sa Dios. Gitawag ka sa Dios tungod kay God is wanting you. Ningon ang pulong sa Dios, Jesus went up on the mountainside and called to Him those He wanted. Ang rason nga gitawag ka sa Dios kay ganahan si Lord nimo. Ngidutan no? Pastor talaga sa naman tag na makaangay na ako. Pero salamat ko, Pastor, nga gitawag ko sa Diyos kay nakaangay siya na ako. Ana ba? No? Nindot kayo tungod kanino na pulong sa Diyos. Jesus called those He wanted. Ang rason nga naa ka dire, tungod kay ganahan si Lord nimo. Munang gitawag ka ni Lord. Munang bisan pag makaingon kang mulay ganahan nimo. Naa si Lord, oy, ganahan siya ni mo. Ngayon imong kagalingon self, ganahan si Lord. Kay usayra ka nang wala, maot guru ko no, kay wadyo nakaangay na ako ba? Unsay may sayop na ako, ane ba? Magibuhat na ako tanang kahago. Pero wala, nganong walay ganahan ako? Lord, nganong walay ganahan? Paningon ang pulong sa Dios, Jesus called those He wanted. Induta no? Nga ang Dios ikson bisan pag di ganahan, ang crush nimo ganahan si Lord nimo oy. Uy, crush ra na, tawo ra na. Pero si Lord mo'y nagbuhat sa katibok kalibutan. Nangandoy nimo. Una sa mga batanon, bisag di ka gana, bisag imong crush gana nimo ay tuguti nga di ka mo simba. Nag-ampo bitaw ko sa Ginoo ni fasting pa jud ko nga. Kanang makami na. No? May mga inana. And sa diyang dili, di ay tubagon sa Diyos. Di man tinuod si Lord. Paninamdumi, ikson bisan pag ang mga tao makain kang walay ganahan nimo, na ay Diyos nga ganahan nimo. Sa mga asawa nga usay baho na kang ahos, imong bana, di kay mo duol nimo? Pero nung dumi sa mga asawa, ganahan si Lord nimo. Sa mga bana po, kabok, ilok. Nausay mo rin lang, padungog, murag, true to life, ni. Umakain kang kaligo na, be. Sakto, di man taga-Bumbay, pero baho lagi kang Bumbay. Magkaingon bang ka nga, dili na ganahan, wala na pag-want ba linot man tutong patanon pa kay kana magkita taron at tanan nga klase nga juicy tanan nga klase pahumot ellipse juicy no sikat kay nang juicy Johnson magsabong na ng klase pahumot ano man magdit tanan nga klase nga kaligo shampoo conditioner gamiton ang pansa na minyo na wala na shampoo sa mga relasyon, iksan man kay ka nga, wala naman. Murag akong asawa, di naman. Murag akong asawa, di naman ganahan ako. Akong bana, di naman kay ganahan ako. God is wanting you. No? Munang ayaw pangitaa ang imo nga importance sa tawo. Kaya ang mga tao nangita po na sila importance sa uban. Munang pangita ang importance ni mo diha sa Ginoo. Kaya tubangan sa Dios, importante gayud ka. Amen. Ningon ang 1 Corinthians igsoon, chapter 1, verse 27 to 28. Nga gitawag sa Dios igsoon na mga gituan sa kalibutan nga mga foolish, mga ubos, mga tinamay, mga dili kayo makinaadmon. Ningon ang pulong sa Dios gitawag sa Ginoo. Pasalamat ta sa Dios no nga naapil ta ana no. Kay usay man kay kang anong di man kay ko bright ni nuton tag kanang mulabaw jud kong Isaac Newton. Nindot ang jagbara ko sa akong classmate ba nga, di maminaw sa akong teacher pero maka-answer. Kaysa ako si paminaw, sige di ka-answer. Familiar gyapon? Paningon ang pulong sa Dios, but God chose the foolish things of the world to shame the wise. Asa man na imo mga classmate nga mga bright kayo? Oh, no? Asa naman tong mga dato kayo ang ilang mga sakyanan kay grabe dago kay mga ligid. Nakita maglakaw raw sa ay asa naman. Ningon ang pulong sa Dios, gipili sa Dios igsoon ang mga tao nga mo nagipakaubos kayo. God chose the weak things of the world to shame the strong.
He chose the lowly things of this world and the despised things and the things that are not to nullify the things that are. Nindutan, no? Kay sa mga butang nga tinamay, sa mga butang nga di kayo ma-appreciate ang kalibutan na, moodyo'y nakakaplag kayo sa gugma sa Dios ug sa pagtawag sa Dios sa ilang kinabuhi. Munang bisan pag di kayo kamaayos imong klase. Pero wala ko ka-encourage, ha? Buot pasabot bisan pagkatuon kag maayo pero di gyud gyapon ka may mong achiever, di gyud pra nila nga grabe ka bugat na ng ilang liog sa ilang medal. Pero bisan na ginana igsoon ayaw ka discourage sa kinabuhi. Because God is calling you. Why? Because He wants you. Hindutan, no? Isaiah chapter 43 verse 16. Fear not, for I have redeemed you. I have called you by name, that you are mine. Kinsay na nag-iya nimo? Amen. Si Lord. Sa una, ikso nakauyab ko niya mong tawaganay kay Amy. Dili na si Seth, ha? Sinsa na. Ibitaw. Among tawaganay kay Amy. I-M-Y. Kabalo mo kung sa'yo meaning? I am yours. Ka-sweet. So, sana magtawag kay Amy. I am yours. Sweet kayo, no? Paningon ng bulong sa dis. Nagbulag ramong gyapon mi. Pero pasalamat ming gabulag. Pasalamat kung nagbulag mi kay nakakaplag ko niya. Nan? Asa ka, no? Na may mga I am yours. Mga honey pie, sweetie pie, cupcake, pajibar. Sa kunsa pa'y mga tawag nga lain. What a taps, ha? Pray naman natin, iksanin mo ng Isaiah chapter 43 verse 16. That you belong to God. Nga si Lord mismo ang nag-ingon, you are mine. Ako ara ka. Di ba sweet kayo na? Di ba naman nas TikTok? Di ba lingi ba? Ako ara ka. Oh, sweet kayo, no? Sa mga TikTok. Nanas TikTok? Pero di ko TikTok. Nakita ra ko ba? Ako ra ka. Oh, sweet kayo, no? Pero ningon ang pulong sa Dios, iyak ka sa Dios. Nag-ingon si Lord, ako ra ka ha. Wow, inana ka sweet si Lord. Kung nakakay relasyon sa Ginoo, grabe na adyoy mo angko nimo ba? Na adyoy mingon ako ara ka. Uy, kanindot. So sa una igso nakauyab na paguglain. Pagkauyab na mo igso nakita mi personal kay uso ba itong text. Sa picture gwapo man siya. Pero pag personal igsoon, tanaw ko niya pagkita na mo. Alo, grabe, ang iyang karsunis kay lapad kaayo. Ana din ko. Sunod, ang iyang sapatos, laki man ta sa taas, ag heels. Kanang baga, gani kayo. Lapa-lapa. Pagtanaw ko yung sanina, colored. Yung sa mga unta sa Robinsons. Pinanong, busy, una di ko ilako. Ya tungod kinakasaad man ko, pag suluwa, jud ko ni kuyog niya, naglagi jud ko. Asa ka, magdali takin ako ilakon, gitawag na kong mama. Siya diri agi dito ko agi. Pag pangaon na mo, ko asa tanga table ka rita, pinakasok dito midapit sa CR. Kaya kung na inkasok ni makakita na ako. Makaingon pa na magunsa, manay mong uya. Taasa, man kayo nagtakon. So pag umano na mong kaon, kapaspas, jud ko kaon, igsoon. Isa excited kayo, kalma rin, nay-nay-ra. Inara jud imama nga, napakay gibot. Kapaspas jud ko kaon. Kung maunar ako, gibiyaan jud siya nako. Kung maunar ako, kay gadali jud ko, kinaan ako mamagahulat, pero di jud to, tinuod. Wala na ko siya giangkon, kay ikaulaw na ko siya. Kay base niyo, mingon akong ex-muna, gipuli ni mo na ako. Pabulag-bulag ka niya, gipulihan ka ni mo ginana. Sad to say, wala na ko siya giangkon. Na may mga panunig sundi ka angkonon, pero giangkon ka sa Dios. Amen? Wako kabalo kaila ba mo ni sa akong igsoon si Brother Alex. Ga-elementary me, yagit kayo siya. Grade 6 ko. Siya grade 4 goro, kapatid ng mga bata. Abot diri ang mga, di ba mga bata mo anak man ha? Ang itom abot diri sa dalunggan. Ang pikas abot po diri sa dalunggan. Galin niya mi kay mamauli na flag retreat. Pinadool, ati kuyog tag-uli, paglingin ako. Sigo niya.
Titiguyog daw uli. Ay, sigon. Igsoon naman. Dili, uy. Kutili na. Kutili, uy. Ato, di mo kan. Dili, igsoon naman. Dili, nga nang gitaw ka ate. Wala na sa'yo, pragurot to. Pag ulis balay, ningon siya, grabe, wag ko giangko niya sakit kayo. Na may mga panon, igsoon nga, di tangko nun sakit kayo na, no? Pero namdumi, igsoon nga, giangkon ka sa Diyos. No? Giangkon ka sa Diyos because God is wanting you and God is calling you. Nindutan, no? Tungod kay na mga panon nga tawagan na to ang mga tao nga ganahan na to. Pero kana mga tao nga di ta ganahan, balakag mo miss call, di na to tubagon. Pero katong mga tao nga ganahan na to, usap ang miss call, tring, tubagon. Hello, gaunsa ka? Pero katong di ganahan mo, to. Aning kalibutan, igsoon lisod kaayo nga pangitaon, atong kana pangitaon, gani na to ang kuan sa mga tao. Apan matod pa sa Isaiah, sa atong gibasa, igsoon nga, ningon ang pulong sa Dios nga gitawag kanya sa imo nga ngalan og nangingon si Lord, iya ka sa Dios. You are mine. Amen. You belong to God. 1 John chapter 4 verse 19, we love because He first loved us. Amen. Nindutan nung anay naigugma na to una. Nindot kay igsoon tungod kay sadang naa kay nindot kay nang naay unang mahigugma nimo. Yung mingon dito kabalo ka nakitaan bet ikaw atong natay fellowship. Then pagkakita na ko nimo na love at first sight ko. Anindutan ang bagbati nga, wow! Wow! Ang kaanyag. Murag anghel nga gibayaw. No, murag grabe nindutan na. Ulo pag ano, guwapa. Pero ikaduog tanaw, di kayo na tinuod. Pero kanang unang tanaw, guwapa. Pag unang tanaw, angayan. Lahiran ang guwapo kang angayan. Pero sa daig, so anay mga tao nga, maingon nga, naibog ko nimo. Ninduta, oy, samot ang naibog ko kaniya. Pero kanang inong kang naibog ko nimo niya, di ka ganahan. Pagpuyo. Aban igsoon, bisan pag inana, nagingon ang pulong sa Dios. Nga gigugma ka sa Dios. Giingnan man kag pagpuyo. Giingnan man kag undangan na pero naay Dios nga nagingon, I love you first. Sawa pa ka, nahigugman ako nimo, oy. Sa panan nga bulingiton pa ka, nahigugman ako nimo. Kaya kitang mga tao usahay, mahigugman na tag-uki na kayo. Sa mga bayo, unang tanaw, hugaw koko, nagkukos agila. Tingala ka, di na mo reply. Pero pag tanaw, grabe koko ba? Tanaw sa nina, ninduta. Grabe. Makaingon na yung kaganang pang forever ni. Nga naman, gitanaw ni mo nga di sa bulingiton. Apan sadang bulingiton pa siya, di ni mo siya higugmaon, oy. Apan ningon ang pulong sa Dios, sadang di pa ka lovable. Sadang di pa ka in love na si Lord ni mo. Sadyang sugarol pa ka, sadyang bisyoso pa ka, sadyang gay kay kag ulo, sadyang wapag ko kay view sa kinabuhi, nagingon ang pulong sa Dios, I love you first. Ninduta igsoon no, tungod kay naay Dios nga naigugma nato bisan pa sa atong mga imperfections. Naamay mga tao ni tan-aw ko ni wa ko kay kaila pa mo niya ni Missy sa PBB to siya sa Star Hunt. Gwapa kay siyang pagkabayi, taas nga bayi, bright kay achiever. Pero niingon siya nga, nagdako daw siya nga kanunay, gud siyang nangandoy, gayod, o gugma sa mga tao. Kay broken family siya. Yan, ingon siya, tungod kay nangandoy, kaayo siya, o gugma sa mga tao, naningkamot, jud siya nga, mahimo siyang achiever. Kay para niya, higugmaon ra siya iyang ginikanan, basta mahimo siyang top. So grabe ka nang, dahil nakauyab siya, ingon siya, kaingon siya, mauna to, nahigugman ni siya na ako, inanay, pero after pila ka mas, nagbulag sila. Nakauyab na po siya balik. Sunod, nagbulag na po siya. Hantod, nakahinumdum siya. Nakadungog siya sa gugma sa Dios sa Book of Hosea. Nga naingon ang pulong sa Dios, Ikson, kayong basahan ng Book of Hosea, bisan pa sa imong pagkamalapasan, malapason, bisan pa sa imong pagkabulingiton, bisan pa sa imong pagkahugaw, gihigugma ka sa Dios. And tungod kay nasabtan to niya, Ikson, ingon siya, ninduta dahil kay nga dugay ra kay nahigugma si Lord sa ako, bisan pag di na ako i-prove ang ako nga worth niya. Kaya tubangan sa Dios, Ikson, bililhon na kakaayo.
Munang atong pasalamatan ang Dios igsoon nga sa atong kinabuhi gipakita jud niya ang kadakon sa iya nga gugma. Nga sa diyang makasasala pa ta, yan natang gihigugma. Amen? Yan ang gipakita nato ang kadakon sa iyang gugma nga rika nato igsoon. Ikatulo igsoon nga punto. Gospel has a power to help us stand against persecution. Or gospel has a power to help us stand against accusations. Dito sa bulig, so namin silingan nga best friend ako. Best friend may kay sige miniyag awayon. Gitawag ko niya abnormal. Gitawag ko niya og na ako'y sakit sa utok. Gitawag ko niya og kanang walay respeto, walay respitar. Di grabe kay ang gipanulti. So sadang nakadungog grabe. Grabe kayo ang gipanulti. Gitawag ko niya abnormal, gitawag ko niya inani. Excuse me, pagbasa na ako igsoon, aning sa Mark chapter 3, nga si Jesus Christ gitawag nga giyawaan, na-comfort ko da. Nang ko, okay ra di Lord. Kay ikaw gani Lord, gitawag gani kang nademonyuhan. Ako, gitawag ra kong abnormal. Okay ra di Lord. Tungod kay pagkadungod ako murag sa imong tawaron nga bahin. Marami Pero pagbasa na ako, na-comfort ko igsoon. Tungod kay sadang makadungog ka sa gospel, magatabang sa imong igsoon kung saan niyo pagbarog sa mga accusation sa mga tao. Di ka makabarog sa imong kinagalingon apan makabarog ka pinaagi sa pulong sa Dios. Nagingon ang pulong sa Dios igsoon sa verse 20. Then Jesus entered the house and again a crowd gathered, so that he and his disciples were not even able to eat. When his family heard about this, they went to take charge of him, for they said, he is out of his mind. Imagine, ang iyang pamilya nag-ingon una nga wala na siyang saktong pangutok. Iyang family, iyang earthly family. Nag-ingon nga si Jesus Christ wala sa saktong pangutok. Sunod igsoon, giingnan siya sa teachers of the law. Nga gipossess siya ni Beelzebub, ang prinsipe sa mga demonyo. So kung atong tanaw igsoon, grabe, kitang tanan dagan kay ta mga accusations nga madunggan sa uban. Dagan kay ta mga persecution nga magian. Apan kung si Jesus Christ gani igsoon gitawag og inana ay nagkatingala. Mutong pagbasa na ako ni na-comfort ko da. Tungod kay tinuod jud ay sa magsunod ka sa Ginoo dagan jud kay mga tawo nga mo baby ay nimo. Apan saligi si Lord igsoon. Tung imo na naon grabe ang earthly family gitawag siya nga he is out of his mind. Wala siya sa saktong pangisip ayun nagpaminawa. Sunod ang mga teachers of the law nga nagtuon gayud sa balaod sa Dios, nag-ingon nga making expert na kaito sila. Giingnan nga nademonyuhan siya. Nga sa verse 30 nag-ingon nga he has an evil spirit. Pero pinakamutig son pagbasa na ako ani tungod kay sa verse 11 sa chapter 3. Whenever the evil spirits saw Jesus, they fell down before him and cried out, "You are the Son of God." Ibang unanan ang mga tao nagtawag ni Jesus Christ nga naana siya or nademonyuhan siya. Pero ang mga evil spirit, ang mga demonyo, nagtawag ni Jesus Christ nga, "You are the Son of God." So munang, ayun na rin, nagana ko nga bitaw, no? May pa itong mga demonyo kay nakabalugin sa si Jesus. Munang sa imong kinabuhi, igsoon, bulahan ka kung gibiyay-biyay ka. No? Matud pa sa Matthew chapter 5, 11 to 12, igsoon nga bulahan ka, sa diha nga tamayon ka, kung sa isulti sa uban. Ningon siya nga, "Blessed are you when people insult you, persecute you, falsely say all kinds of evil against you because of me." Bisag ino kang inani ka, inani, pero di ko tinuod. Nintingon si Lord, bulahan ka. Paglipay o pagmaya, grabe, gi-persecute ka. Ningon si Lord, paglipay, pagmaya. Kaya nga naman, ningon siya, great is your reward in heaven. Ang gospel igsoon makatabang sa tua. Nga sa panahon nga, himuhimuan kag storya nga dili sakto. Sa panahon nga biay-biayon ka igsoon. Sa panahon nga makadungog kag dili maayong istorya ng inong pulong sa Dios, paglipay, pagmaya, kay dako imong ganti sa langit. Matthew chapter 5 verse 44. Nag-ingon ang pulong sa Dios.
Love your enemies and pray for those who persecute you. Sa panon igsoon nga gi-confront si Brother Seth atong among silingan, gitabangan siya sa father o daughter. Sa itungod kay wa man gud siya, grabe man gud sila manood. Grabe jud kayo. Na-stress si Brother Seth ug nakasala siya sa Ginoo. Nakaambo siya, Lord, tungluha sila, Lord. Tungod sa kagrabe ba, murag nabugatan kayo siya. So, sayang, sigig sulti sila, di man sila maminaw. Yan napay pulis. Ingan si Seth, Lord, tungluha sila, Lord. Pero after ito, nagrepent siya. Nga naman, di man sakto. Kaya nga ang pulong sa Diyos, higugmang imong mga kaaway o giampo ang mga ni-persecute nimo. Iampo sila. Ayaw iampo sila nga, mamatay, madisgrasya, unta ni sila, Lord. Apa na iampo sila, makaila sila sa Diyos. Kay si Jesus Christ, gani igsoon gi-persecute o giakusahan sa iyang pamilya o sa mga tao. Apa ningon ang pulong sa Diyos, ikaw usab ingon nga nagsunod ka ni Kristo. Moagi usab kag sama nga pag-agi. Apa ningon ang pulong sa Diyos, adunay gawm ang gospel igsoon nga magatabang nimo nga makabarog ka anang mga panahona. Maningon ang Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Gayang yun akong worship team sa pag-anhi. Naay fruit of the Spirit dira. 9. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. We got Spirit. How about you? Ha? Nindot kay igsoon kay sa panahon di ay nga naa ka sa mga persecution, akusahan ka sa mga tao sa di saktong mga pagsulti. Ang panagingon ang pulong sa Dios, dapat makabaton ka og bunga sa Espiritu Santo. Makabaton ta na igsoon tungod kay ang gospel na agay gahom. Last na verse, Romans chapter 1, verse 16. Ingon ang pulong sa Dios igsoon. Romans chapter 1. Nag-ingon siya, I am not ashamed of the gospel, because it is the power of God for salvation of everyone who believes first, for the Jew, then for the Gentiles. Sa atong kinabuhi, ikaulaw ang gospel. Nga naman, aduna siya gahom sa kaluwasan. Sa imong kinabuhi, ikaulaw si Jesus Christ. Kaya adunay gahom sa kaluwasan. Unang ninot kay sa atong kinabuhi igsoon, tungod kay ang gospel, aduna siya power nga mo restore sa mga butang. Aduna siya siya gahom igsoon nga makaparealize nato nga gitawag ka sa Dios ug ganahan si Lord nimo. Ikatulo igsoon, ang gospel magatabang sa ato. Adunay gahom nga magatabang sa ato nga makabarug gayud ta sa mga paglutos, sa mga pagantos aning kalibutan. Manindog ta igsoon atong awiton tong kanimula. Atong awiton tong balik igsoon nga dili kay ta mabuhi kung wala ang Dios. Magkaguli ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong mauy akong kadato. Alang ka na kung labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadahig, kanimo lang ikatubaw ang tingog ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo
atong awiton og balik igsoon. Nga tinuod kay nga gipanag-iya na kita sa Dios. Kanimo lang Ginoo. Nga dili ta mabuhi igsoon kung wala ang Dios. Kung mabuhi Ginoo, kung wala ka kanako, magkaguli ang kinabuhi ko, kung malayo ako kanimo. Tinuod kayo, Lord, ang imong pulong, maoy akong kadato. Amen. Alam ka na kung labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katagbawan. Kanimo lang ako magadayin, kanimo lang igatubaw ang ang presensya. Ang presensya mo ang Kalibay ko, kanimo lang ako. Sing kanimo, kanimo lang o Diyos. Kanimo lang ako magadayin, kanimo lang igatubaw ang tingog ko. Ang presensya mo ang talibay ko. kanimo lang ako. Masing gipanag-iya, gipanag-iya mon. Amen. Ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkagamhan ng pagkadako mo, akong sige pa nag-iya, sige pa nag-iya, hallelujah. Gipanag-iya mo na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Ang pagkagamhan ng pagkadako mo, once again, gipanag-iya, sige pa nag-iya, gipanag-iya mo na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako matawo. Amen. Ang pagkagamhan ng pagkadako mo, akong ibasigan mo. Kanimo lang magadayin, Kanimo lang igatubaw, kanimo lang kayo, Lord. ko. Ang presensya mo ang kalibay ko, kanimo lang ako. Sing kanimo, kanimo lang. Hallelujah. Kanimo lang kayo, do Diyos. Ang amo makinabuhi, Ginoo, kanimo lang kayo, Lord. Ang presensya mo ang kalibay ko, kanimo lang ako magampot ang tanan igsoon. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Kanimo lang kayo, do Diyos. Salamat kay Ginoo nga aning kinabuhi. Adunay Dios ka na nag-iya. Salamat kay Ginoo nga imo kaming gipanag-iya, o Dios. Salamat kay Lord sa imo mga pulong, Ginoo.
Salamat kayo, God, nga kanunay kagapainomdom ka namo. Nga ikaw ang Diyos nga naigugma sa matagusa. Nga ikaw ang Diyos, God, nga naninguha kayo sa among kinabuhi. Lord, tanaw man sa uban, ginuubos kami. Tanaw man sa uban, O Diyos, wami mahimo, Ginoo. Apandiya kanimo, Diyos, ang matagusa, Ginoo, precious kayo, Lord. Ginoo, salamat kayo, God, nga nakaglawat kami sa mga gospel. Salamat kayo, Lord, nga tungod nimo, God. Ikaw ang Diyos, God, mo'y rason nga nabago, gayud kami. Ikaw ang Diyos, Ginoo, mo'y rason, God. Anong aniya kami, Ginoo. Salamat kayo, God, sa imo kay Ginoo nga pagbago sa mong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan. Salamat kayo, Lord, nga napasiguli kami diya kanimo, Ginoo. Salamat kayo, Diyos, sa imo kay bulungan nga gugma. Salamat kayo, Diyos, nga sadyang lutuson kami. Pulaan dahil kayo kami, Lord. Nga naami rason, Ginoo, nga magmalipayon. Nga naami rason, Ginoo, nga mag-rejoice. Tungod kay imo kami gitawag, Lord, nga pulaan. Ginoo, salamat kayo, Lord, nga sa among tagsa-tagsa ka pamilya, ikaw ang Diyos, God, nga padayon nga mag-restore sa matag relasyon nga naguba. In Jesus' name. Sa mga relasyon, Ginoo, sa masaga, sa mga matag, sa magsaga-asawa, God, sa husband and wife, I pray, God, for restoration, Lord. Lord, sa relasyon, Ginoo, sa mga bata o silang ginikanan, o pag-ampo niya kanimo, God, nga mag-restore ka, Lord. Sa tanan, Ginoo, nga mga pagsulay nga among nasinati, salamat kayo, Lord, that you are going to restore us, God, the joy of the salvation, Lord. Ginoo, salamat kayo, God, sa kasulbaran sa mga problema. Salamat kay Ginoo, nga sama sa nasinati ni Hope, amo sa pasinati, O Diyos, ang double, God, nga restoration, Lord, in the name of Jesus. Ginoo, sagad kayong salamat kayo, God, nga panayon ka, God, nagatudlo ka na mo, nga ang matagusa, importante kayo sa mga tubangan. Panayon ka, Lord, nagapainomdom ka na mo, nga importante kayo kami, Lord, diya kanimo, Ginoo. Nga ikaw ang Diyos ka na nag-iya sa mong kinabuhi. Nga sadang wapa minahimugso, God. Ikaw ang Diyos, Ginoo, nga naghuna-una na namo, Lord. Inana kadako ang imong gugma sa mo ang mga kinabuhi, Lord. Munang tabangi, usab kami, O Diyos. Nga amo usab kang igugmaon, Lord. Sa pugos na mong kasing-kasing. Sa among una-unag, sa among kusog. Sa among tibok nga pagkat kami, God. Amo kang igugmaon, Lord. Ginoo, salamat kay Lord sa kayuan nga mihatag sa matagusa. Because you have promised, Lord, that you are going to restore our health. And thank you, God, for the healing, Lord. Salamat kayo, God, nga you are healing us, oh God. Salamat kayo, Lord, that our wounds are healed. Thank you, God. Salamat kayo, Lord, na indeed there is miracle in your name. There is healing in your name. Thank you, Jesus. Nga bisan pagdili kami takos, apan ikaw ang Diyos kapadayon nagagamit sa amuha. Bisan pag-ubos kayong tanaw sa uban namo, apan ikaw ang Diyos, God, nga nagagamit namo, Lord. Tanaw man sa uban, Lord, wala mi mahimo. Apan ikaw ang Diyos nga nagtanaw namo, God, nga dako ang among mahimo, Lord. Dagan kayong salamat kayo, God. Nagikan, Ginoo, sa kahugaw. Imo kaming gikuha, Ginoo. O imo kaming gidala sa imong kaibulungan nga kahayag. Lord, aning kinabuhi, Ginoo. Ma-discouragement mi, God.
Mabugatan mami Ginoo sa mga pagsulay. Mawadan mamigana, Lord, sa pagpangalagad. Apan, Lord, tabangi may Ginoo nga di kami mo give up, Lord. Give us, Lord, the strength that comes from you. Kinagaingon kasi mo mga pulong nga sa tanan nga naglaom diya kanimo. You are going to renew their strength. And thank you, Jesus. Thank you, Lord, nga ikaw ang source sa among strength. Ikaw ang source sa among kalipay. Ikaw ang source sa among gugma. Ikaw ang source sa among pasensya, Lord. Ikaw ang source sa among self-control. Ikaw ang source, Ginoo, sa goodness, oh God. Ikaw ang source sa tanan. Nabangi mi Ginoo nga sa among kinabuhi. Among masabtan. Ug among ikalipay sa tanang panahon. Nga naay Dios nga nahigugma namo. Nga naa ka, Lord, biyaan mami sa tanan pero nagsaad ka. That you will never leave us nor forsake us. I-forsake mami sa uban. Patiya ka nimo, Ginoo, nagingon ka, Lord, that you will never forsake us, oh God. Nagan mang mga butang nga makaulaw sa among kinabuhi. But you are healing us, oh God. Thank you, Ginoo, that you are changing us, oh God, from glory unto glory, Lord. That you are making something new. That you are renewing us, oh God. Salamat kay Lord, that in you, Jesus, we have this hope of life. Ginunggampo diya kanimo, God. Ang mga batanon, God, nga nabugatan, Ginoo, sa ilang module, God. Lord Jesus, please, God, I pray, oh God, ngayon ang kinabuhi mas spare. Sa bisan unsang pamuot sa kaaway, God, in Jesus' name. Nga wala na'y kinabuhi, Lord. Nga mawala patungod lang, Ginoo, sa stress sa kinabuhi. Nagaingon ka, Lord, nga sa tanan, nga gikapuyan, gibugatan, sa ilang gipasan, you are giving us an invitation, Lord, to come unto you. Because you have promised, oh God, that you will give us rest. And thank you, Lord, nga indeed in your presence, there is healing, Lord. That in your presence, there is joy. That in your presence, oh God, there's restoration. That in your presence, oh God, there's satisfaction, oh God. Only in your presence, Ginoo. Ginoo, pagampo diya kanimo, Lord. Nga imong nga kinabuhi sa mga batanon, kadung ang ilang ugma, God. Dili gay makawat sa kaaway, Lord, in Jesus' name. Nga ang saan nimo, Lord, nga bright future. Maangkon kay Ginoo sa mga kinabuhi sa batanon, Lord, in Jesus' name. Lord, sa mga ginikanan, God, ug sa mga minyo, Ginoo, I pray, Lord, nga mag-feel ka na mo sa gugma, God. Nga maimo kaming in love every day, God. Sa among mga partners, Ginoo, nga no weapons of the enemy will prosper against us, oh God. No broken relationships, in Jesus' name. In the name of Jesus. Salamat kay Ginoo. Nga ang among pamilya, God, adunay panalipod, Lord. Salamat kay Lord sa kaluwasan, sa among tibok, panimalay. In Jesus' name. Sa tibok na mong clan, sa tibok na mong inirasyon, Ginoo, o sa umaabot pang generation. We pray, God, for salvation, Lord. In Jesus' name. Sa tanan, God, nga nag-struggle sa sala, God. Tingali una-una niya, Ginoo. Di na niya mabiyaan ang salaw na itanggol na siya niini, God. I pray for deliverance, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. You've said in your words, Lord,
You have given us authority, Lord, to trample all snakes and scorpions, oh God. And in the name of Jesus, we declare victory over sin. We declare freedom over bondage. In Jesus' name, we declare, oh God, freedom over slavery, Lord. In the name of Jesus. Thank you, God. Thank you, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Nga ikaw ang Diyos, God, na nagpanday sa mong pagtuo, Lord. Pinagis mo mga pulong. Gipanag-iya mo na ang kinabuhi ko, sa wala pa ako ang pagkagamhan at Pagkadako mo, akong gipasin. once again, gipanag-iya na ay Diyos ka na nag-iya ni Wigson. Ipanagiya mo Gipanag-iya ka sa Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. buhi ko. Gipanag-iya ka sa Diyos igsoon nga gamanan. Sa Diyos ka sovereign. Sa Diyos ka King of Kings and Lord of Lords. Ang pagkadako Hallelujah. ng pagkadako mo. Amen, Lord. Akong gipasin. Once again, gipanag-iya. Gipanag-iya. Ideklara igsoon nga gipanag-iya usab sa Diyos ang imong pamilya. Sa wala Yes, oh God. Matawo. We declare it, Lord. ang pagkagamhan ng pagkadako mo, akong gipasigar ko. Manangangayan kayo si Lord igsoon sa tanang mga pagdayeg tungod kay siya ang Dios nga na nag-iya nato. Hallelujah. Amen, Lord. Kanimo lang ako magasampi, amahan ko. Yes, oh God. Tabangi mi Ginoo nga pangitao namo ang kalipay sa imo nga presensya. Ug dili sa mga butang aning kalibutana, dili sa barkada, dili sa bisyo, dili sa tanan nga gi-offer aning kalibutana. Apan among pangitao ng kalipay diya sa imong presensya, Lord. Salamat kay Ginoo nga aning kagabion. Ikaw ang Dios God nga nabayog nga pasidunggan. Salamat Ginoo sa katubagan sa among mga pag-ampo. Salamat kay Lord sa kadaugan sa matagusa. Salamat kay Ginoo nga ang matagusa adunay pagpinasayloay sa usag-usa. Salamat kay Ginoo for healing us, Lord. Sa among pagpamauli, God, mamauli kaming inspired. Mamauli kaming madasigon. Mamauli kaming malibayon. Victorious, God. Salamat, Lord, sa tanang tubag sa among pag-ampo. Continue to bless this church, Lord. Continue to bless, o ganang ilaw sa mga activities, Lord, karon nga kaming Ginoo. Nga mga adlaw, God, salamat sa kadaugan ug sa maayong nga panahon. Hallelujah. Salamat to sa Lord sa provision, Lord. Hallelujah. You are the God who provides. Salamat to sa Ginoo. Sa mga Jam SFC members, Lord. Nga bisan pa Ginoo, walay pa nagtapok karon Ginoo. Sa among naandan sa una. Apan salamat kay Lord ng imong mga pulong moabot sa ilang kinabuhi. Hallelujah. Wala lain nga mabayong mahinumtuman kung dili ikaw lamang Ginoong Jesucristo. Manaang tanang dungog, pagpasalamat. Imo lamang sa pangalan ni Jesus, among Dios ug among bugtong nga manluluwas, ang tanan magkaingon. Amen. Praise the Lord. Maayong gabi sa matag usa.